Binihidang pintuan, mistulang dingding, walang sino man ang maaring tanggapin. Anong pumipigil, anong nagbabawal? Lola, dito po kayo nagpe-pray? Oo, dito ako nagpe-pray. Kahit saan, pwede magdasal. Talaga po, Lola? Anytime, anywhere? At a very young age, it was instilled in me the importance of prayer. So this became a habit, kumbaga. Prayer is like a guide. Prayers make me feel safe. It would keep me balanced. Araw-araw, pinasasalamatan ko ang Panginoong Diyos sa buhay na ibinigay niya sa akin. Sana po tayo wag natin makakalimutang magdasal. At lagi niya kayong pakikinggan. Mahal po namin kayo, Panginoon, at lahat ng ito ay naalay namin sa inyo. In the name of the Father, the Son. For me, it's like breathing. Pagdilat ng mata ko, yun agad yung unang-una kong ginagawa. Lahat tayo may pinagdadaanan sa buhay. Lalo na yung mga bagay na hindi natin kontrolado. Kapag marunong kang magdasal, marunong ka ng acceptance. Wala namang mawawala kung tatawag tayo sa Kanya, di ba? With the power of prayers, alam natin na may nakakausap tayo who is greater than anybody else. God is alive. And God listens to us. Ang pagdadasal daw po sa Rosario, ikaw ay malalayo sa lahat ng evil doings. Parang kulang ako eh. Parang kulang yung pagkatao. Mayroon ko ng wallet ko, cellphone ko, pero ito, kailangan nasa bulsa ko parate. Ugaliin nating magdasal. Dasal, dasal. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy. Ipalanog ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka. Ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaaga ninyo. Ano mahimo kitang andam sa paghalad sa santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala.
sa kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, at tangan akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipagkaloob mo. Kaloy along kita sa Dios sa magagawom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Magampo kita, O Diyos sa gamhanan ug maluluyon, panalipni kami sa tanang katalagman, hatagi kami sa kagawasan sa Espiritu o kayuhan sa kalagug lawas, alon makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak,
nga buhiyog gariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Niadto si Elias sa Sarepta ug sa pag-abot niya sa gamhaan sa may syudad. May usa ka byuda nga nangahoy. Ug gitawag niya ang byuda og giingnan. Kalihog dadi ako biyutang tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag usab niya ang babayi ug giingnan. Hatagi usab akong gamayng pan ug miingon ang byuda. Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako usa ka kumkum nga harina ug jutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka. Buhata ang giingon mo, apan himuy una ako og jutayng torta ug dad-angan hikanako. O pagkatapos paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nagingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias. Ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana. Sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio ang atong tubag. Dayga ang Ginoo kalagko. Palihog atong usbon. Dayga ang Ginoo kalagko. Ang Dios ni Jacob matinumanon hangtod sa kahanturan. Napadangat sa katarong alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Tubag, dayga ang Ginoo kalagko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilukapa. Ang Ginoo naghigugma sa mga matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Tubag, dayga ang Ginoo kalagko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo, apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahanturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Hallelujah. Dayga ang Ginoo kalagko. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo, kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hindi mo sa mga tawo nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang ug tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudeo mosulod ngadto sa balaang dapit matag tuig dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan. Kay mag-antos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua nagpakita siya karon sa makausa ug alang sa tanan sa naghinapos na ang tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mopakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kadila nga naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, bulahan ang niilang nga sila kabus sa mga butang espiritu kanon,
kay ila ang gingharian sa langit. Alleluia. Palihog panindo. Ang Ginoo manaakan ninyo, ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon sa mga tinud-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod, nga gustong magsuloy-suroy, nga nagsulob og mga bisting tag-as, og buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan, nga linain sulod sa mga sinagoga, ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nang lupig sila sa mga byuda, ug nangilog sa ilahang katigayunan, ug unya, nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao, labi pang makalilisang ang ilahang silot. Samtang naglingkod si Jesus dool sa panundanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga naghulog didto sa mga halad, daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya, miduol sa huluganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining kabus nga byuda. Kay ang uban mihulog sa sobra sa ilahang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong Ginoo mga igsoon, nasayon unsay anaa sa atong tag sa kasing-kasing sa matag buhat nga atong pagabuhaton. Bisan kung ang ato ang binuha, atong gihimo, maayo man, apan ang gilantaw sa Ginoo, dili man ang unsay nakita sa gawas, kung dili unsay anaa sa kahiladman, unsay anaa sa kasing-kasing sa tao. Nasayod ta, nga doon ay mga tao nga magbuhat og maayo manggihatagon. Apan lahipod ang ilahang motibo sa ilahang pagpanghatag. Diba? Tayo ba manghatag pero naamang po sila gipaabot nga balos sa ilang pagpanghatag adunay kadang iyon og string attached. Diba? Maghatag ko ninyo basta kay napaabot yung ko nga mubalos mo sa ako ang paghatag ninyo. Kanarabang na doon lang eleksyon, pagkatagana manggihatagon. Diba? Naghadyo kayo manggihatagon. Kung ato ang i-apply ang gihimo sa Ginoo, unsa kaha ang naa silang kasing-kasing sa ilahang pagpanghatag. Ang ilang pagpanghatag, nagpadayag bagyo na sa matuon nga gugma, lunsay o pure ba ang motibo, ang hinungdan sa ilang pagpanghatag, o kamo kabalo na mo kung sa itubag ni Ana. Diba? Kay daghan radyo kayo yung manggihatagon. Usahay magampo lang ko sa Ginoo,
Ginoo, nga namang dili pwedeng matag adlaw na ay pinili ay aron daghang taong mga lipay. Kung saon man po na maghatag naman pong panahong eleksyon. Ang Ginoo midaig nining kabos nga byuda sa kagamay sa iyang gihatag, sa iyang gihulog ngadto sa panudalan sa templo, duha ra guna kadako. Pero ngano mang iyang gidaig, ug ngano wala man siya makadaig sa mga adunahan nga daghan ug dagko ang ilahang gipanghulog. Unsa man ang naa sa byuda nga nakapahimuot ni Kristo. Sa atong tawhanong panglanta mga igsoon, oy, makadaig kahata lang duha ka dako. Unsa man ay usay bili alang duha ka dako? Wa man gunay bili sa mata sa tao. Apan sa mata sa Dios, adunay dakong bili. Ngano man, kay katong duha ka dako, mao ra gud taon to iyahang kwarta. Wala na siya'y laing kwarta. Apan, wala gyud niya hawiri ang usa ka dako. Pwede man tong Ginoo imo ring usa ka dako, kining usa ka dako ako pod. Pero wala gyud niya gihawiran ang usa, iyang gihatag ang tanan ngadto kaniya, walay nahabilin. Iyang gihatag ang tanan nga iyang nahuptan. Ang katong uban mihatag bantuod, apan ang ilang gihatag ang sobra, ang surplus, dili gyud ang substance. Dili man kaayo sakit kada manghatag tag sobra. Tinuod na ba igsoon sa kada manghatag tag sobra, dili gyud ta masakitan. Apan kung atong ihatag ang tanan, murag sakit-sakit biya pud na. Na ay spirit of sacrifice when we give everything that we have. Kalisod din ang buhaton. Kay aton na pong paniguroon nga lagi po'y nahapiling. Diba? So ang Ginoo mga igsoon naglantaw sa unsay anaa sulod sa atong kasing-kasing, sa atong mga gibuhat nga maayo. Kay ang giapa sa atong Ginoo, unsa man gyud ang imuhang motibo sa pagbuhat niya ng maayong buhat. Kay nasayod man ta, dili tanan nga mga buhat nga atong pagabuhaton, pure ang intensyon. Kabalo man kita na. Bisa kita lang mismo may raigsoon sa ang Ginoo, yang gilantaw. Kung sa atong paghatag, ang nagdasig ug nagagat nato sa atong pagkamangihatagon, gugma bagayon. If our giving is motivated and driven by love, na mahimot gyud ang Ginoo ana. Apan kung manghatag ta tungod kay naa ta gipaabot, adunay string attached, awlain na po ng istorya. Tingali kung dili ta kabaslan, mamuhiboy ta. Tinuod na maigsuon. So wala gyud naka una. One time, ano bang magalalot ba barber niya? Ingon siya nga, makapari ba pa rin ang kuan? Ako ba ng librihon, di na ako napabayaran kung magpaalot na. Una karon kay magpabunyag sa sayahang na itong apo. Kanya kaya may requirements. Kabalo magpabunyag ta mo under ko matag pre-Jordan. Yeah. Ganahan man silang ganahan man sila nga dili i-exempted na lang. Niya kay yung mga tumpare nga ay tambong mo pre-Jordan kay requirement ba yun na unfair man po na sa uban kung di mo tambong. Wala baling sukuan. Nang parian na sa sulod ako na nang pabayron. Wala gyud utang kabubuton. Wala kahuna-una nga matag-ari diri sa akong barbershop, ako bisang gilibre na tanawa. Oh. Kamo mudawat mo kwarta,
Karong eleksyon, kanya mabalaan mo nga, wala na mo mabutan sa nanghatag inyong kwarta, kay inyo harang gikopras o ginyurang gibolsa, hiboy-boyan, yun mo ana, yun. Wala mga batasan. Nanganggang ang kamot, pagdawat, pero wala agad din yung bubutan. O mirisi! Mirisi. No? Ano ba? Ay, kamo naman daw sa ilang motive sa pagpanghatag. They are not motivated to give because of love. They give because there is always string attached in giving. Monay dili gyud pure ang intensyon mga igsoon. So, diri sa ebanghelyo mga igsoon atong makita nga dapat sa atong ang atong panghatag magasukad gayud diha sa atong kasing-kasing. When we give, our giving and our sharing is an expression of love. Napabalilain niya ang maigsoon? Napong expression of love ang ato ang pagpanghatag, malipayon biya punta sa ato ang pagpanghatag. Di ba maigsoon? When our giving mao ang ato ang pagpadayag sa atong gugma niya ng usa ka tawo, then malipayon na ta. Bahala nagdili na siya mobalos. Kay ang imuhang gibati nga kalipay sa imong pagpanghatag, that in itself is a gift from God. When you give and there is joy in giving, the experience of joy is in itself a gift. Di ba, tinod? Kamo maigsoon na kasinati mo, nga manghatag mo niya, malipayon mo sa iyong paghatag, kanang inyuhang kalipay nga gibati tungkol sa imong pagpaambit, ngadto sa uban, kana gasa na gikan sa kaitasan. So, ang ato abiyang pagpanghatag, nagasukad diya yun na sa ato ang kasing-kasing. Ikaduha mga igsoon, gidaig ni Kristo kining maong biyuda, tungod kay iyang gihatag ang tanan ngadto kaniya. Ang iyang paghatag sa tanan nga iyang nahuptan, maoy pagpadayag nining maong biyuda nga siya adunay dakong pagsalig sa Dios. Sa iyang paghatag sa tanan nga iyang nahuptan, ang iyang mensahe ngadto sa Dios, Ginoo akong gihatag ang tanan. Wala na yung ko'y nahabilin. Apan ako misalig sa imong kaayo o kamanggihatagon. Og nasayo ta mga igsoon, kung ang Dios nakakita sa kadako sa atong pagsalig kaniya, dili diya guputan niya talikdan o dili guputan niya pasagdan. Kay maunay kinaiya sa Dios. Kung iyahang nakita ang kadako sa pagsalig sa tao, nga mipaambit sa unsay adaa kaniya ngadto kaniya og sa mga charity ba og sa mga nakinahanglan, dili biagog po taniya talikdan og di po taniya hikalimtan. Kaya ang Dios kanunay naglantaw niya itong mga tao nga naghupot og dako kayong pagsalig ngadto kaniya sama nining byuda. Walay nahabilin. Apan, aduna siya dakong pagsalig sa iyang Ginoo, nga dili gayud siya pasagdan, o dili siya talikdan. Kining pagkamanggihatagon mga igsoon, importante gayud kini diha sa tuang relasyon sa usag-usa. Kung wala na mahanaw na gani ang pagkamanggihatagon, mao gini makapatay sa relasyon. Di ba? Kung ang bana dili na muhatag sa iyahang panahon, ngadto siyang asawa, nasayod ta kung unsay mahimong samputanan sa iyahang pagdumili, paghatag sa iyahang panahon, ngadto sa iyang asawa, and vice versa. Kining pagkamanggihatagon, mga igsoon, wala lang kini galimit sa mga material nga mga butang.
ang pagkamanggihatagon, ato biyang mapakita sa nagkalain-laing pamaagi. Atong pwede tang manggihatagon sa atong pagsabot sa atong isig kaingon. Kung kita manggihatagon sa ato ang pagkamasinabtanon, daghan biya pong malipay nato. Kung kita manggihatagon sa ato ang oras o panahon sa pagpamati sa atong mga igsuon, nga adunay problema, dako jud kaayo nag-ikatabang alang ni adtong mga tao nga nanginahanglan nga adunay mga tao nga mamati niya. Kahapon nagmisa ko usa ka patay. Ang hinungdan siyang kamatayon paghikog. Kay matod pa nila, very depressed ang maong namatay. Og niyon ko, kung aduna pauntay tao nga nakapamati, kung unsa gayoy nakapabug-at og nakapahasol sa iyahang kinabuhi, mulahi ka ang iyahang panglantaw sa iyahang kahimtang. Tingali katong naghikog, mibati nagyud nga siya nag-inusara. Kapait kayo mga igsoon. Kung kita mobati, nga murag wala na gayoy. Tao, nga interesado nato, ug mibati kita nga we feel so lonely, basta lang paita jud kaayo. Mo man ang hinungdan nga managhikog na lamang ang uban. Kay walay mga tao nga mamati sa ilahang gibati. Walay mga tao nga muusik og panahon aron pamation unsa ang ilahang gibati sa ilahang kinabuhi. Amo na akong giingnan ug naabay ma-depress natong mga kauban. Atong ihatag ang atong duha ka dalunggan sa pagpamati sa unsa may ilahang gibati. It can make a big difference in the life of that person if we give our 2 ears by listening to their pain and suffering. Sa panahon diya kayo maigsuon, ang mga tao na murag kulang biya gutas pagpamati ay mulang kulang man tas pagpamati ay kulang putag pagsinabtanay. Di ba sa atong balay kung dili magpamati ay ng bana kasawa, malinahon ba? Dili biya. Di ba sa balay kung dili magpamati ay ng mga ginikanan o mga anak, malinahon ba? Dili biya. Kung magpaminaway na gani ang mga anak o mga ginikanan, atong makita ang kalainan sa palibot sa panimalay. Kung ang ginikanan mohatag sa ilang oras ngadto sa ilang mga anak, o ang mga anak mohatag usab og oras ngadto sa ilang mga ginikanan, makita nato ang atmosphere sa balay nga lahi gayon. Kung ang gobyerno mohatag pud sa ilang oras aron pagpamati sa mga problema ug suliran sa katawhan o ang katawan usab maantigo mamati sa ilang gobyerno o mopadayag sa ilang gibati, molahi ang relasyon tali sa government o ang mga katawhan. Pero saon man manool man pud magpapili kung mag-eleksyon na. Di ba tinuod? Modool ra kung panahog eleksyon. Dili sila muusik og panahon aron sila makapamation sa mga tinuod nga problema sa ilahang katawhan. Mao na atong gikinahanglan nga pilion. Mga tao nga dunay integrity o tinuod nga pagbati sa mga tao nga nanginahanglan in taon nga pamation ang ilahang mga mulok. Muna mo ato mga baryo, mangutan ako,
Kapila mo anihon res inyuhang mga gipangpili nga mga opisyalis. Panahon ng eleksyon, Padre, makaguol. So mga igsoon, ang mensahe ra gyud nga gipaabot sa atong Ginoo kanatong tanan dili lamang sa mga adunahan o mga kabus, mao nga kabus matag adunahan kinahanglan tang magkat-on nining gitawag og pagkamanggihatakon. Kinahanglan atong batukan ang atong pagkahakog og pagkalaog og atong pagkadalo. Kay kung kanunay natong sundon ang akong pagkadalo o akong pagkahakog, dili gyud ko makakaton sa pagkamanggihatakon. Kay nasayod ba kita maigsuon sa atong strong tendency to be selfish. Mabitaw na nga panahon kwarisma, naagyo na giapil ko ng pinakadagkong butang na angay kong buhaton, ang pagkamanggihatagon, almsgiving. Because that is the only way that we can overcome our tendency to be selfish. Na kung dili gutam makibatok sa to ang pagkahakog o pagkadalo mga igsoon, mga matay gulaman ta puros mga hakog o mga dalo. Muna mo yung punang ubang namatay, buhi pa. Ay may raputog namatay kapurting hangula ato. Kausik ito niya namatay kay purting itong. Maayo hago to kayo maghihatagon. Diba mga igsoon? So, mamali ato ang struggle. Bisa lang pare, nga struggle man po. Kaya kabalo mamos mo pare, pareharan po ninyo nga naapoy tendency to be selfish. Diba? Nang pare yung selfish, na ay dilihugan. Dili mo dihog, kay mas ipalabi itong dola nga tennis. Tinoda ang pagkasulti maigsoon. Nakakadagang magbagulbol nga mga parokyano. Kalang pariyaog, tawag ko na ganing panihugon, mubalibad. Nga bakit na lamang nito ito as tennis court, gadula. Selfishness. Hinautong ka mga isuon. Kabaluman ta sa to ang kinayang batasan. Hinautong ta, nga atong paningkamutan, nga atong maasdang, mabatukan, ang atong tawhanon nga kahakog o kadalo. O atong tinguhaon nga kita makakaton sa pagkamanggihatakon. Nga ato ang pagpanghatag, walay string attached. Nga atong pagpanghatag is an expression of our love to Him and to our neighbor. Palihog manindog. Nagato kami sa Diyos ang Amahan makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, sa tanang makita o di makita. Nagato kami sa Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Diyos, gianak samahan sa lapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuon nga Dios gikan sa Dios nga matuon. Gianak dili binuhat usag kaniya samahan. Pinaagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilang siyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matayo gidubong, sa ikatulog ka adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahal. Bubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahalog sa anak, dungan sa mahalog sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot kalibutan. Amen.
Ang biyuda dito sa templo mihatag sa tanan niyang gihuptan ngadto sa Ginoo. Ang iyang kamanggihatagon nakahimo natong mapabusanon. Magmanggihatagon usab kita karon sa atong mga pag-ampo alang sa uban agig tubag ngadto sa Ginoo nga makanunayong naghatag kanato sa atong mga gikinahanglan ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kitang tanan. Alang sa tanang katawhan sa Dios, nga mahinangkon kitang mudawat sa mga buhat sa gugma, o pagpangalagad nga gipadangat sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang niadtong nagdumala sa atong nasod, nga makaangko na sila sa grasya nga sarang makapauswag sa atong ekonomiya. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang niadtong nag-adto sa makalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og himpit nga kayuhan o kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaog, isip mga binunyagan, mag-ampo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga mahiuban na sila kang Kristo, ug sa tanang mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Labang maghihatagong Ginoo, dawat ang mga pag-ampo nining katilingban, nga naghalad sa ilahang kaugalingon, uban sa labing halangdong pari, imong pinalanggang anak, nga nagapuyo o nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagambok kamo, aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios abahan makagawom sa tanan.
O Dios nga maluluyon, din hining Eukaristiya, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo, dawat ang mga gasa nga mong gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya, uban sa gugma, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagawom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon, nga imong gipadala ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo, katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa mong pagsukol, apan hiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhunong nga pag-awit sa Pag-ingon. Santos, ikaw Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos, ipadala imong Espiritu ang pagsantos sa mga gasa. Ano mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ning adto sa mga tinun-an ug buol. Nawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyong pag-usab o mihatag ning adto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa talang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banhaw, si Kristo, si Kristo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalag kami kanimo amahalin ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kimo kami giisip nga ngayan.
nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mamaigsoon nga nangamatay, labi na ang mga kalag nga among gipahanungdan ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang talang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahanggaulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kaangturan. Mga igsoon, atong hiusahon ang atong mapagampo ngadto sa samahan, ginamit ang mga pulong nga gidbilin sa atong manunubos. Nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, binhi sayo ta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylwa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O pili mo kami, itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo.
ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kalinaw na tong tanan, peace. Kalinaw ninyo diyas gawas, peace be with you. Kalinaw kamong naa sa likod. Maluoy ka kanamo, Kordero sa Diyos, maluoy ka. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka kanamo, Kordero sa Diyos, maluoy ka. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Atagi kami sa kalinaw. Maigsoon kay si Kristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, di ko angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamayo ako. My Jesus, I believe that you are in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot receive you now sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I adore thee in the sacrament of thy love, the ineffable Eucharist. Never permit me to be separated from thee. Pinahidang pintuan, mistulang dingding, walang sino man ang maaring tanggapin. Anong pumipigil, anong nagbabawal sa sariling mundo? Ba't hindi ka lumaya? Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Basong may tubig, lagyan mong muli, aapaw dahil wala nang silid. Ang pusong may galit, di maaring umibig, bulag sa wasto, alipin ang isip. Buksan ang iyong mga mata, kahit
kita at tutulungang lumaya. Basong may tubig, lagyan mong muli. Aapaw dahil wala nang silid. Ang pusong may galit, di maaring umibig. Bulag sa wasto, alipin ang isip. Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Himsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang ni adtong nanginahanglan. Nga unta pinaagi niining pandemya ang pagpakabana o paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa. Maunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kanturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman.
o mahimayaon o balang Birning Maria. Amen. Maria dalangpan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, November 14, 2021. 7 p.m. Mass, Zone 6 and Lectors Group. 6 a.m. Mass, Zone 7 and CFD. 8 a.m. Mass, Zone 8 and Our Lady of Lourdes. 5 p.m. Mass, Zone 9 and MBG. 7 p.m. Mass, Zone 10 and MPHRM. Lector Group D. Church donations for the period of October 31 to November 6. Wengal Grace, 2,000 pesos. Logan, 2,000. Generica Drugstore, 1,500. Anonymous, 1,000. Anonymous, 500. And Anonymous, 350. Ani ay kamay pahibalo. Gipahibalo ang tanang presidente sa kapilya, zona o religious organization o movement nga walay PPC Assembly ganiha November 7, 2021 kay conflict sa church activities. Himuon ang PPC Assembly karong November 14. Hinaot ato kining hinumduman. Daghang salamat, PPC Core Group. Ang Ginoo managakan ninyo. Padalangin ang kamo sa Dios sa pagkagahom sa tanan, ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Ato lang nahalad ang santos nga misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Mayong gabi atong tanan. Good evening, Baisanon. And tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.